Viral sa social media ang usa ka babaye nga sumala pa nagluwa sa butanganan og holy water sa usa ka simbahan dinhi sa lungsod sa Jimenez. Ug ani ata karon mga kabrigada diri sa may barangay Dikulok dinhi sa Jimenez, probinsya sa Misamis Occidental, aron atong mahinabi ang mismo sa babaeng nag-viral sa moong video sa simbahan. Ug ani ato ang hinabion maayong udto basa ko dili na jud ko katulog kanang wala na ko peace of mind kay basin patyon ko unsa ba na pobre na baya jud mi ay wala na ko mahila kay gahapon didto mi sa kong pinto wala jud ko tubangan ni Fag og na pala ko sala og naluwa pa lang jud ko dili na ko madto didto og na jud ko sala wala jud ko sala ang tumong yun sa video namo is katong pasabot is unsa tong sobre akong gikuha didto sa kilid sa holy water din ako. Kung naluwa ako, dili jud ko manto sa kumbento gahapon. Isang adlaw ko dito, wala pa may kaon. Di jud ko manto dito, naluwa ako. Mura na akong mesura sa ilaanin. Sa simbahan po, og ni Father, mga ayok og pasaylo sa pagpasabot regarding